Nadi mo diha? Paano mo nagsaba, uy? Good morning, Cebu! So, by the way, guys, good morning! So, karon, bangot tag sayo kay palitag rice. Paano mo sugang dire? May sugang dire, oh. Ikaw ko na maghimog sugang dire, oh. Nakasa hanging bridge. Hanging bridge. Kinatasan sa kuan. No? So guys, mo ni guys. Mo ni among area diri, area of responsibility. Mo ni among daanan. So karon guys, mga adto tas gawas kay mapalitag puso. Puso ba nga kuan, wala mo wa kaila oy, buang mo oy. So, tara! Hi guys! So nanata karon diri sa gawas. Padung ta karon dito sa Lorega Market. So, tara. Ay guys, murag na pista diri. Oh, nanay may flag. Kasi mga kaunda diri guys. Tara na guys. Tara na ang puso guys, oh. Kaya ninyo mahurot? Hindi siya magpanting ay. Ting. Ano lang po kaya ni mo eh. Balihin na lang po eh. Ano lang po ting. Guys, 20 ka buok. Okay. Si Dadang ramurot ani. Hi guys, palit mig butong karon kay si Donya naughan gabi. Ambot ganon iuga siya gabi. Ako, jud. Hindi ikapod. Nauga siya gabi. Gabi naman tao ay init ganon nauga siya. Si Zapon. Char lang. Dili ko nangita ko niya. Ano mo ka naninda? Hindi ko gapon. Nagay ka niya. Kuan. Hawa ko mga alas 3. Kung sa makauros niya rin. Sayo kay ko niya rin. Thank you. Thank you, Tim. Cheers. Sayos kabuntagon. Nagpaduga ang mga bayot. Adlaw ba? Pabugnaw paghapon. Uga nga uga. Pure uga. Bugnaw ka siya, guys. Parehas sa bugnaw pa sa inyong relasyon. Parehas sa gusto ligo, bugnaw Tagna ka. ko pa. Char. Pabalik naman ito sa mo. So mana guys, nakapalit na may sa among kailanganon sa mong rice. Nakapalit na sa mig butong. So manguli na ta, mamalik na ta sa atong guys stayhan. So tara.
So hi guys, naabot na sa atong pamudyo. Nagandam na ta sa atong mga pagkaon, atong gamblihan. Ang Century Tuna, si Donya nag-prepare sa iyang gifts, naghanap pa tag lettuce, and then mo na to siya, mga unta. Tadakimasu! Lakin as! Di ba sisi? Ina. So, hapit na dito mahuman sa atong pagkaon. Nya, thank you Lord kay nabusog jud mi sa among gikaon. Onya, amo nang gihipos ang disposable nga mga plato o kutsara. Amo nang gibutan sa bisurahan. Amo lang gingana kay para dili na may magasto-gasto dito sa gawas pang mga mukaon sa mga fast food kay ma-fast food atong kinabuhi ana. So, good morning sa tanan, and then naghinuktok na ko na nagtintindo atong giwalis ang kortina para makita nato ang kahayag sa kabuntagon. And that's it for today. Thank you for watching.